Puno kaayo sa pagtulunan ang ato karong mga pagbasa, labi na gyud ang atong ebanghelyo. Ang simbahan, mga igsuon, kining atong Catholic Church, puparihasad sa ubang mga sikta, ang atong form of government or authority gitawag og hierarchical. Pasabot unsay isulti sa pinakalabaw mo nay sundon sa ubos. Daghan ang naningkamot nga mausab ang sistema sa simbahan nga kuan kuno ba dili nang hierarchical nga kun unsay isulti sa babaw mo ra say sundon sa ubos. Ana. Pero ang wa masayre dinhi sa atong tinuhuan, sa atong relihiyon, mao ang instruction ni Kristo para sa nangulo. Muna'y wa mahibaw eh. O sige, sundon gina natong nas babaw, padoong aris ubos. Ah, diktadorya man na. Huwag kalainas komunista na sundon yun. Ang dakong kalainan, mao kini. Ang atong unang pagbasa, naghisgot unsay kinaiya sa tinuod nga pangulo. Muna si San Pedro ni claim siya, ako gitudlo man kong pangulo, mao sa ni akong itudlo ninyo. Unsa may kinaiya sa pangulo ko no? Ang una, ang pangulo kinahanglang saksi sa pag-antos ni Kristo. Unsa man ang saksi? In English, witness. Unsa may meaning sa witness? Nawa na kay ba? Presensya sa pagkahitabo. Pasabot, umingkang saksi ko sa pag-antos ni Kristo. Ang pasabot, ana, akong gipimong present ang pag-antos ni Kristo. Gisunod nako ang pag-antos ni Kristo. So ang leader riyay, kinahanglan gyud kamaong muantos. O, di ba? Pangita mo ron din mga kandidato nato karon na kamaong muantos. Kaya usahay ko nga ito mga leader, dili muantos na musubay sa traffic. Magwangwang, mu-counterflow pa. Nga ang mga tao, intawang dugay nang nag-antos sa traffic, mauna nung ipapadaplinon kay muagi ang mga leaders. Ang saan klasihas leader? Ang kagadali, mangudmi. Kami day, wa di ay. Kamura day gadali. Maliit, mangudmi. Kami di ay. Di day may maliit, aning tungod, aning traffic, nganong traffic na kayo ni. Nga kinsa man ang saan traffic? Sa mga leaders? Nganong gi-allow na nilang porting daghanang sakyanan, gamay ratag karsada. Nga dili pag yun pamutlo ng mga kahoy na naka-encross karsada, di doon ay panahon na ang three-way, mahimong two-way, ang two-way, mahimong one-way. Ano mo na siya? Apselo ako ha? Kaya mo na siya ikuan? Kamatuuran? Muantos? Tanaw ninyo ron, kini inyong Paris priest, andam ni Muantos ninyo? Antos tagbaligyag slate. Ikaduha nga kinaiya sa usa ka leader na sama sa gitudlo ni Kristo, kinahanglan ko nung dili maghari-hari sa tao nga, sa mga tao nga gipial ngadto niya, kung dili mualagad. Servant leader. Munang ningon si Kristo sa iyang tudlo sa mga apostolis, kinsa kaninyo ang gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimong ubos sa tanan ug mag-alagad sa tanan. Kanimoy ikaduha nga kuan atong makita nga mahimo ra jud kang leader sa simbahan kung ikaw mag-antos para sa kaayuhan sa uban ug mualagad sa tanan, dili magsigig diktar. Ambot og nag-alagad baka kustanan, pero basta inana na siya. Ikatulo na kaniganing kuan, kinaiya sa usa ka leader, kinahanglan matud pa sa atong unang pagbasa, mahimo siyang panig-ingnan, example, model. Mabitan ang doon natin panultihon, a good leader
should be a good follower. Dili lawmaker, lawbreaker. Kasagaran para mga kanang kami mo violate man sa din. Kanang mga to mga authority. Kuan. Red light, kanang red light ba? Red light. Ang sama na siya pasabot og nag-atubang ni mong red light, go or stop. Oh. Pero magwangwang na ginatong mga leader, ang tanan mo stop, sila ra gyud mo go. No? Akan anong bumbiro kay kuan man gina pangalagad mo na ambulance, oh pangalagad gihapon na. Pero kana gyung kuan? Dili ba bumbiro, dili ambulance, pero naa na sila balaod ana. Pwede makapastop na sila. Aron mo agi na sila mga leader na to. Ana, labi na na nakabutang ang mga marka dias ilang sakyanan. Niya mutingog din ang ana asas iking tay. Niya din ni simbahan. Dili ni violator ang inyong pare. Totok-totok lang niya. Muna, ang dias ubos dunay katungod nga mo pahinomdom sa leader nga puyi ang imong kuan, ang imong sa tawag na mandate ang kinaiya nga gusto ni Kristong papuyian nimo puyi aron mo tahod minimo. Mo nang karon ang karong tuiga sa atong simbahang Katoliko ni ata aning gitawag og synod of synodality. Mag-synod karong tuiga kanabang mag-abot ang mga tanang mga leaders nato o mga representatives sa nalanglaing sektor nga gasige sa runtag panguha og mga kanini ang gitawag nato mga survey gikan gyud sa kinabag-an nga mga Katolikos tibuok kalibutan aron dad-on nato sa babaw og mahibaw-an sa atong mga leaders unsaon na ang simbahan mahimog yung usa. Kanabang usa ka panaw sa nagkahiusa nga katawhan sa Ginoo. Muna'y synodality na waktay gibiyaan nagkuyog ta sa panaw. Ana, usa ra may sakayan ng gisakyan ni San Pedro. Sakay tang tanan diha. Nya muna mangutana ang atong mga leaders unsa may gikinahanglan sa atong katawhan. Aron dili na sila magsigig hisgot ditong mga buta na sila ra ginahibaw nya kita din sigilan tagdawat kung dili manminaw sila unsa may atong gikinahanglan aron maosay ihatag. Mao nang pananglitag mo ingon ang among gikinahanglan malipay mi magtan-aw kamong tanang mga pari maminyo sunod tuig pasin pa din. Madada pa man. Nya human mabati, di sa tingali. Human mabati sa leader ang pulso diris ubos iya dayong pangutan-on ang pinaka leader nga mao si Kristo ang atong maayong magbalantay. Hain man ani ang among tubagon ug unsaon maninamo pagtubang. Kay ang final say, kay hierarchical man kita, ang final say, dili ang Santo Papa, dili ang mga obispo, dili sad kitang mga tao, kundili ang Ginoo. Muna, gitawag na po na siya og meditation, discernment dinhi sa simbahan. Mo discern ba? Magpa-enlighten ta sa Holy Spirit. Nya kining maong kinaiya sa simbahan dinis kalibutan, mausa doon ta niya nga itong kinaiya. No? Dihas inyong balay, kamong mga ginikanan, maminaw mo isultis inyong mga anak. Minaw mo? Ayaw di ay. Nya, inikuman ninyong paminaw, mudritso mong tubag o mangutana sa mos Ginoo. Nanglita ni mong anak nga 12 anyos nga babay moingon na siya ma na nabaya koy uyab. Ang sama imong reaksyon. Isip inahan, isip amahan. Nanak koy uyab ma, akong classmate.
mura jud kog mabuang og di mi magkita ana. Ang sama yung may isulti di pangutana sa Ginoo. Ayos yun, ha? Unsa? Amrit sumulit nag-react. Ayaw anak, ikaw giingnan ba itika ha? Kabuang nga bata pakikasta na. Unsa ang paglampos tibok iskoy lang muna yung mong batasan. Ayaw, pangutana sa Ginoo Lord, nakauyab man ni siya. Unsa mo unsa ang nakupagsulti? Ang Ginoo na yung istorya ni mo, tsaka nang imong anak, hilig ra ba kayo na mag-short-short o mubo, lakaw-lakaw kay ikaw mo sa'y gisunod ana, kay utrom sa kang mag-short-short o mubo. Ingnala na siya nga, okay ra gin ang magkauyab, pero walang usay hikapay. Nga ayaw, pag sulob-sulob, ana mga siksi-siksi, kung magkita mo, kay matintal man mo ana. Nga ang sala ra ba, maunay makapaimpirno. Ang pagpanguyab, dili sala. Ang inyong paggamit o niya sa inyong lawas diha sa pag-uyab-uyab, mao'y peligro. Mulapas niya, most boundary. Ano, ay kumala na, isunod buwan, gasuka-suka na na. Ngano mang kaday, napas mo ka, wama, wabdus ko. Ano, ang samay mo isulti? Nabdus man, 13 anyos, ang samay mo isulti? Ayaw sa, ikaw mo dahil, tamparos dayon. Yaw-yaw dahil, na, wadyo ka maminaw na ako, gahit yung kagawa. Ana din ka, yaw-yaw. Basta imo nang buhaton, iksunod adlaw, gabit tayo na naspisi. Di ba? O nag-inom na nag-muriatic acid. Paminaw, ingnan sa Ginoo, Lord, pagkasakita, mura ko gingit-ngitan, losno akong paglaom. Ana, hala, luho dito simbahan. Nya pangayos Ginoong lamdag kung sa may akong hilom lang gito lang gito sa sulti murag si San Jose ba pag ingon ni Mama Mary Joe buntis na biya ko oh si San Jose murag waitingog ba murag di niya makaya o tong ni na malandong siya nakatuog na lang ko siya siyang pamalandong saom ni nako ang iyang hukom biyaan ko ni Maria hilom lang kay para dili ni siya masakpan mubiya lang ko ana. Pero nagsigis siyang pangutana sa Ginoo. Moto pagkatuog niya, nipakita ang Ginoo siyang damgo o gisultihan siya unsay buhaton, mo iyang gisunod. Maminaw sa ta. Muna ang simbahan is a journeying church and at the same time, a discerning church. Magsigig yung pamalandong. Muna ang dili gidunta ang simbahan, ma-outdated. Dili maingon nga old-fashioned man na ang inyong style. Kanang babae nga, di yun ipakita ang legs. Old fashion man na, mo-discern ta. Nga, unsa may atong discernment sa simbahan? Between sin and holiness. Asa man ani imong pilion? Sala o kabalaan? Kamo? Kusga? Kung ang imong bana, nasakpan ni imong nga nanay-anak sa laing babae, saman, yaw-yawan o higugmaon? Ano na yung higugmaon? Ingon mo, sala o holiness. Saman, yaw-yawan o higugmaon? O niya kay gikuyog mas imong bana ang iyang napaanakan, kay nangayo intaw gatas, niya na mas inyo. O niya karon kay waman diha imong bana, trabaho man, ikaw ramay naa. Niya, liwat man yung ignaong sa imong bana. Nang gikugos-kugos. Unsa man? Dawaton o hinginlan? Bugnoon mga animal mo dagko. O lagi na, ang discern ang discernment, dili diha mag-agad sa old fashion or karaan na kaayo ni nga style. Dili oy, kaninga maong style nga karaan, makapalikay ba sa sala o makapadugang sa sala? O makapadugang sa sala, kuha, ayaw nagsunda, ilisig bag-o. Mao na ang simbahan, magsigig discern, kay doon ay mga bag-ong sitwasyon sa atong katilingban na dili na pwede i-apply tong una kay posible tang makasala. Usahay sa ning taga-simbahan na gusto mag itong una. Niya, maingon mo din, sala na inyong gibuhat. Kanang pari mag-atubang sa mga tao niya, magyaw-yaw, nagbisaya, sala na, Latin yun. Ambot lang.
Nakadugang baka ni sa sala ang pag-atubang sa pari ninyo? Nakadugang sala? O naka papa sa sala? Ambot lang, makukay ba? Kamu lang, kamu hukum. Kinahanglan yun, o kalawat, luhod yun, niya, ba-ba yun. Di na pwedeng kamot. Ambot, sala ba na o garis kamot? Niya, dili yun sala o naas ba-ba. Di binainighungit timus ba-ba nga ang dila da puwa paskindi. Di din na sala. Adili sa tingali. Niya ang kamot sad. Inigdawat na asay gisuwat na numero sa sweltres. Sana sala na o dili. Ambot lang, wag ko kibaw. Ikaw na inibaw. Ug wa kay respetos Ginoo, bisan pagbaba pa naagi, bisan galuhod pa ka. Ug maura na action-action na atubangan, wa na kapuslanan noy. Ang tanaw sa Ginoo ang kasing-kasing. Ug aron kita makahatag og tin-aw nga discernment ngadto sa Ginoo dinhi sa simbahan, kinahanglan kitang muila na wa gilaing nagbantay nato ang Ginoo ra gyud. Muna sa ato dinhing salmo, niingon gidiri, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Kinahanglan yun, dili kita'y magbantay. Ikaw asawa, ayaw nagbantay ang imong bana. Higugma, ana, ang gabantay, ana, ang Ginoo. Muna ganto na namusaka sa Pikas Bay, ayaw kabalaka, kay nagbantay ang Ginoo dito. No? Ayaw na pagsigingon, asa mo itong animal? Ing na lang nga, ah, namang Ginoo, gamantay. Lord, you are everywhere. Og di na namureply ang imong bana ni mo, inig-text ni mo, niyag imong tawagan out of coverage area, ayaw na pagsaligan ng cellphone. Ang samayin, Ginoo, Lord, ikaw mang ginagbantay sa kong bana. Og ikaw sa bana, nagbantay sa kas imong asawa, ayaw. Ang Ginoo mo ipabantayaan ang imong asawa. Yeah, pagtanaw ni mo, giagbayan sa pari, naagi din Ginoo. Kaya ang pari, may representatives Ginoo. Salamat Lord, imo diyong giagbayan. O, di ba? Yeah, pagdayong ulis inyo, gihagkan pa, isa, ano, gikisan pa sa Ginoo. Dota, ginihan niya ako asawa. Di, oy, tanawa sa doy, ugsala na ba na, ugdili. Masa mo na, sala na, dili. Ano bang pare ba? Agbayan imong asawa niya. Hagkan pa yun. Sala na, dili. Kusga. Kusga, kayo kong may kadungog. Di mabati. Mauna, sala, ginasiya. Dakong sala. So, ato ng hunungon. Doon na kay katungod sa pagtambag. Bisan pagpare na. Bisan pag-ubispo na. Bisan pag-santo papa na. Muna ang gitawag og sinodality. Parehagod sa itong lawas, ang uo mo'y gabuot. Pero ang tiil ug matunok, iya ginang sultihan ng ulo nga ayaw pagsiglakaw kay sakit kayo. Pahuway usa diha, lugitas aning tunok, di ba? Kung ang dila luasan, muingon gina ang dila sa utok nga sa ulo nga ay gud pagsigyaw-yaw diha, sakit ba kaya kung sigbagin-bagin ang itambali sa aning luas nako. Di ba? Mo signal kita, mo namingon ta, padre, ingnon gyus bana padre. Ayaw sa tigil siging agbay na kong asawa pa dito. Kay sakit kayo na para na ako. Nyamin ko din pari, hinigala maguna bride. Nyangin mo sa asawa, ikaw ba? Ikaw ba? Silusunog ikas tanan na close na maguming father good. Wala gina ni father. Ayaw. Gisakitan ako dire. Ayaw, ayaw, anak. Mo sa tingalin na mong isultis madre nga. Ter, sakit na kayo na yung ibuha, ter. Na dili man kamo text na ko og text anti kag I love you. Ana ba? Ningon sang madre, sala man guna father. Ana, oh sorry ter ha. Oh, ana pa inom duman sa dam pare. Eh usahay sad ma, danim sad misa, I love you. Ana. Akamo ra di ay madani ana nga, danim sa dam pare. Pero tanaw lagi nato, hain ang sala, hain ang dili. No? Og mao kini ang atong gibuhat sa simbahan. Mao kini ang authority sa Ginoo. Hinaot unta ato ning puy-an. Mao bitaw kini ang atong namalit og slats. Malangit kini sila. Ngano man? Ang taga Canada, ang taga Amerika, Australia, taga Hong Kong, Japan, bisag asang suok sa kalibutan.
nangilabot sa ato dinhing panginahanglan. Ngano man, tungod kay nagkausarta, usarta kasimbahan, naay panginahanglan. Ang leader na mo'y ningon, naay panginahanglan ang simbahan. Hala, support sa tangtanan. Sama sad nga ang atong simbahan mo support sad sa tagsa-tagsa. Wa sila'y sin, hala, hatag-tag sin, kutob sa maabot. Wa'y pagkaon, manghatag putag pagkaon, kutob sa maabot. Tungod kay ila sad ang panginahanglan. Nya kay naman sa panginahanglan, magtukod tagkapili niya, niya sa tayong mga projects din. Hala, mo announce sad ko. Hala, palit sad mo diha. Ni atong gituyo ng slat-slat, dagang mutanak unsam ng slat pa din ako, gamayng bahin sa dako nga panginahanglan. Gamayng bahin sa dako nga panginahanglan. Niya mupalit gani kaana, nakatampo na kaskasulbaran sa dakong panginahanglan. Tungod lang anang imong gamayng bahin, one slat. Di ba? Niya, ang grasya nga imong madawat, maong ang grasya sa dako sa tibuok na kaning project, pratang healing and deliverance. 10 million ang atong kinahanglan. 10,000 katag 1,000. Palit kag 1,000 slot. Unsa man? A 1,000 usa ka slot, di 1,000 imong paliton. Ang imong madawat total nga healing and deliverance. Isa wa man lagi ko maayos akong cancer pader. Ni grabe man noon, deliverance siguro imong nadawat. Dili healing. Ang sama ng deliverance, kanabang huwag tangon ang imong kahadlok. Huwag tangon ang imong kabalakan ining kamatayon. Nganuan, kay matod pa ni Kristo, bisan ang kamatayon, dili makabuntog ni ining maong simbahan. Ang sama may pasabot, ana, na inig kamatay ninyo nga naamo sa simbahan, mabanhaw mo's kinabuhing way katapusan. So don't worry, you must be delivered from that fear of death. Di ba? Di man mo gyapon kasabot, sige na, nindog na ta.